Mayong to ganin ang tanan, mga kaigsunan, mga kaigalaan, ninintak na sa kautuhon. Unas na natin pasalamatan ang atong Dios nga naghatag kanatog kahigayunan nga makahimo kita sa pagpamalandong sa iyahang mga pulong. Ug salamat usab kaninyo nga naghatag og higayon sa pagpatalingog niini nga study sa pulong sa Dios. O sa dili pa mga kaigsunan nato mapatalinghugan ang mensahe sa awit, mag-ampo una kita. Balaan maluyo na mga Diyos na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit. Ninintak na sa kautuhon sa among tuon sa imong mga bililhon nga mga pulong. Hinapunta nga kini mapatik sa among mga hunahuna o kasing-kasing pinagi sa imong balaan ni Espiritu Santo nga mo'y mga pahinundong kanamo aron nga kini Ginoo mahimo nga kalipay sa among kasing-kasing giya sa among pagkinabuhi nini nga kalibutan. Ang giampo kanimo Ginoo ang nagapatalingog karon sa imong mga pulong. Unta ikaw magahatag kanila og kadasi o maghatag og may nga panglawas. Kami nagalaom na ikaw magapatiguban, magatubag sa among mga pagpangaliya pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang mahal o ginahal kamo sa Diyos gitugianan bahandi ka di mabayaran kabataan labaw sa mulawan pamilya mo kumusta na kabataan nag-usaba sa pagsimba kuyog mo ba nasimbaya nangawala sila mingaw ang langit kung pamilya di malala malipay ka ba sa langit na ginusara samtang may panahon anong dama ang iyong pagod manapat pa mga mama kabataan di bansay ba pulong sa Diyos gitudloan ba kaluwasan sigurado na ba mingaw ang langit kung pamilya di madala malipay ka ba sa langit na ginusara
sila. Mingaw ang langit kung pamilya di madala. Malipay ka ba sa langit maginusara? Sampang may panahon, anda ang iyong panahon. Sampang may panahon, anda ang iyong panahon. Ninitak na sa kautuhon mga igala, mga kaigsunan. Ako nagpasalamat kaninyo sa inyong pagagahin sa pagpatalinghog ni ining programa, pagtuon sa mga pulong sa Dios. Tungod kay mauni ang pinakaimportante mga igala sa atong pagkinabuhi ni ining kalibutan. Tungod kay mauni ang giya nga gihatag sa Dios aron kita magkinabuhi na subay sa kabubuton niya. Sa ato nga pagpamalandong sa mga pulong sa Dios mga igala, niadtong miagi nato nga pagtuon mahitungod to siya sa 1,000 years. O kini atong nahibaw-an mga igala nga ang pagsugod gayud sa 1,000 years nga kwentada sa Ginoo, panahon sa iyang pagbalik, gapuson ang yawa sulod sa 1,000 years. O banahon ang iyang mga katawhan sa pag-una, o ang mga batay nga dautan dili pa mabanhaw, o ang mga dautan nga mga buhi laglagon pinaagi sa daghang mga kasakitan. Unya sumala sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 sa iyahang bersikulo 8, galing ang masupilo ni kapadayag na nga pagkapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa siyang baba, o pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iya na pagabot. Mao kini ang dangatan sa mga dautan mga higala mga kaigsunan, ug ato nasayran nga walay buhi nga tao niini nga kalibutan sa diha nga gidiyaan kini sa mga mataron gidala ngadto sa langit. Nga naman tungod kay nahurot og kamatay ang mga dautan ug ang yawa ni aniining kalibutan gibutang sa dinhi nga walay taong buhi o aron sa pagtan-aw sa aron siya makakita sa resulta sa buhat sa iyang pagsupil batok sa Dios. So mga higala mga kaigsunan, ang tubigon nato karon mahitungod ni siya sa puloy-anan sa mga linuwas, New Jerusalem. Kining puloy-anan mga higala, dunay sukod sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan, kini giandam sa Dios alang sa iyang mga tao nga ato kining mabasa sa Juan kapitulo 14 sa iyang bersikulo 1 ngadto sa 3. Dini klaro kay mga higala nga matud pa sa Ginoo nga let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you, and if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you into myself, that where I am, there ye may be also. Buti pasabot mga higala nga dito sa langit, giandam sa Dios ang iyahang dapit nga papuy-an sa iyang mga tao, matod pa niya nga daghan puloy-anan sumala sa iyahang ikasulti. Madto siya sa pag-andam og luna alang kanato. So, sumala sa Hebrehanon kapitulo 11 sa iyang bersikulo 10, kini nga patukuranan mga higala dili tinukod sa tao. Nga naman, Hebrehanon kapitulo 11 sa iyang bersikulo 10. Unsay gingon di ini nga bersikulo? For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God. Okay. Kini nga punto mga higala matud pa sa magsusulat
Nga mao si Apostol Pablo, ingon siya pagsulti nga matud pa sa nakasulat nga ang magtutukod mga higala mga kaigsunan dili tao kundi Dios, whose builder and maker is God. Sa ato pa mga higala, mauna ni ang giandam nga puloy-anan nga gitagana sa Dios alang sa iyahang mga matinuman nga mga tao. Matud pa sa nakasulat sa balaan nga kasulatan. Now, niya sa versikulo 16 mga higala, dugang nga pagpamatuod ni ini nga puloy-anan asa man nga dapit mga higala. But now they desire a better country, that is, a heavenly. Wherefore God is not ashamed to be called their God, for he hath prepared for them a city. Okay. So, matud pa sa mabasa mga higala mga kaigsunan, kini di ay gitawag dig yuta nga langit nun sumala sa na-record sa balaan kasulatan. Ang latong nga pagkasulti mga higala giandam sa Dios ang puloy-anan alang sa iyang mga katawhan didto gyud sa kalangitan sumala sa na-record sa balaan nga Biblia. Ug mo'y hinungdan mga higala nga sige ni Jesus nagsulti sa Mateo kapitulo 8 sa versikulo 11. Niya dinhi mga higala ang gipamatuod ni Ginoong Hesus bahin sa mga tao nga makapuyo didto sa langit nun nga puloy-anan. And I say unto you that many shall come from the east and west, and shall sit down with Abraham and Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. Okay. Dinapita mga higala sumala sa nakarecord sa balang kasulatan, daghang mga butgikan sa sidlagan o kasadpan, tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac, and Jacob dito sa gingharian sa langit. Matud pa sa gisulti sa atong Ginoo mga higala. Sa ato pa po ipasabot nga ang puloy-anan walay duha didto gayud sa langit nun nga puloy-anan. Now, kini nga puloy-anan mga higala, dunay sukod o dunay gitawag o mga materialis nga gitudlo sa Biblia bahin niini nga puloy-anan matud pa sa nakasulat sa balaan nga kasulatan. Sa Revelation chapter 21 verse 3 unsa may giingon niini nga bersikulo mga higala? And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them, and be their God. Okay. Kini nga punto nga higala atong nasayran nga gidala sila ngadto sa langit pagkahuman sa tagal nga 1,000 years ipakanaog matud pa sa nakasulat sa balaang kasulatan unya didto na mga kaigsunan magapakig-uban ang Ginoo sa iyang mga katawhan. Niining kalibutan na mga kaigsunan nga naulay limpyo tungod kay dinhiman gilaglag ang yawa uban sa iyahang mga tao nga wala manalagad sa Dios mga higala. Sa niyang nalimpyo na nahimo na silang abo dugang napuloy-anan kini nga kalibutan mga higala kay nabago naman naulay na sa ipakanaog ang New Jerusalem. Mauni ang atong nasayran mga kaigsunan. Unya, dunay giingon dinhi sa Revelation chapter 21 verse 13 unsa yang giingon dinhi mga higala. On the east, 3 gates. On the north, 3 gates. On the south, 3 gates. And on the west, 3 gates. Okay. Klaro kayo mga kaigsunan, sumala sa gibasa sa atong magbabasa. Unsa giingon sa east, gitawag og 3 gates. North, 3 gates. South, 3 gates. O sa west, 3 gates. Sa ato mabuti pasabot mga higala, dunay 12 ka mga pultahan ang puloy-anan nga gitukod sa Dios. Dili ato nasayran mga higala nga dunay 12 ka mga pultahan
kini nga puloy-anan. Apan dinhi sa kalibutan mga higala, kasagaran nga ato makita, naari ka sa mga pobre, kahoy lang ginagamit, paripog ka sa mga medyo kwarta-kwartahan, nagamit sila siminto, tiles, o guban pa, pero dito mga kaigsunan, ang gigamit sa Dios wala magamit sa gigamit sa mga tao nining kalibutan. Kung sa may gigamit mga higala, sumala sa naka-record sa balaang kasulatan. Sa versikulo 14 ngadto sa 15, unsa man ang puloy-anan, unsa may mga materyales sa puloy-anan nagiandam sa Dios, gitagana sa Dios alang kanato mga higala. And the wall of the city had 12 foundations, and in them the names of the 12 apostles of the Lamb. And he that talked with me had a golden reed to measure the city, and the gates thereof, and the wall thereof. Okay. So diri sa sumala sa nabasa, ang mga pultahan nahasulat ang mga ngalan sa 12 ka mga apostolis sa atong Ginoo mga kaigsunan. O ang nakigsulti sa magsusulat, dunay gitawag og barahan nga inugsukod. O kini mga kaigsunan, sumala sa versikulo 16, paniyo ko nabasa. 16. And the city lieth foursquare, and the length is as large as the breadth. And he measured the city with a reed, 12,000 furlongs. The length and the breadth and the height of it are equal. Okay. Nining butuha mga higala, unsa gyud ka dako ang puloy-anan nga giandam sa Dios. Alang kanato mga higala, mga kaigsunan, sumala sa gibasa, gisukod niya ang syudad 2,004 ka kilometro. Kunay buhubad sa Bisaya mga kaigsunan nga atong mabasa 2,004 ka kilometro. Now, kung atong kwintahon mga kaigsunan gikan sa ato karon nga gibalugan padulong adto sa Manila, wala na makaabot og 2,400 ka kilometro. Sa ato pahilabihan kadako ang puloy-anan nga gitukod sa Dios mga kaigsunan. Kwadrado ang iyang gihabugon, ang iyang gilapdon. Kwadrado mga kaigsunan sa ato pa ang iyang gidakon 2,400 ka kilometro, ang iyang gihabugon mao gihapon 2,400 ka kilometro. Hilabihan kadako mga kaigsunan ang puloy-anan nga giandam alang sa iyang mga katawhan, lunsay bulawan sumala sa balaan nga tiplian. Versikulo 18, unsay gingon sa maong versikulo mga higala mga kaigsunan. And the building of the wall of it was of jasper, and the city was pure gold, like unto clear glass. Okay. Nining maong mabasa mga higala, dinhi atong nasayran nga pure gold ang alagianan sa gitawag og syudad, lunsay bulawan mga kaigsunan. Now, doon na ba'y nakita nato ni ini nga kalibutan nga sama sa gitukod sa Dios? Wala mga kaigsunan. Ang bulawang ginapangita sa mga katawhan ni ini nga kalibutan, ug kung makakaplag man madato mahimong milyonaryo. Apan ang bulawan mga kaigsunan nga gitukod nga gigamit sa Dios pagtukod pure gold. O kini mga kaigsunan mao ang puloy-anan nga giandam sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Hilabihan kanindot mga kaigsunan nga naman ang mabasa lunsay bulawan. So, versikulo 19, unsa giingon sa maong versikulo mga kaigsunan? And the foundations of the wall of the city were garnished with all manner of precious stones.
The first foundation was jasper, the second sapphire, the third chalcedony, the fourth an emerald, 20. the fifth sardonyx, the sixth sardius, the seventh chrysolite, the eighth beryl, the ninth a topaz, the tenth chrysoprasus, the 11th a jacinth, the 12th an amethyst. O kinining gibasa karon mga igala mga kaigsunan, dunay 12 ka mga klase mga bato nga gigamit sa Dios niini nga puloy-anan. Pure gold mga kaigsunan. O kini atong nasayran nga wala gayud magamit ang Dios og mga materialis sama sa simento unsa pa diha nga ginagamit sa mga tawo nini kalibutan na pinasahi mga kaigsunan dako nga puloy-anan walay bisan kinsa nga tawo nga nakatukod niini sumala sa naka-record sa balaang kasulatan 2,400 ka kilometro. Yan ang dapita mga igala mga kaigsunan unsay gipahayag sa maong magsusulat. Versikulo 23. And the city had no need of the sun, neither of the moon to shine in it, for the glory of God did lighten it, and the Lamb is the light thereof. Okay. Sa atong nadungog mga higala mga kaigsunan, ang puloy-anan nga giandam sa Dios. Wala na magkinahanglan og kahayag gikan sa adlaw. Wala na magkinahanglan og kahayag nga gikan sa bulan ug unsa pa nga kahayag kun dili ang himaya sa Dios mao ang midan-ag sa mao nga dapit mga kaigsunan. O kini atong nasayran nga ang kahayag mao di ay ang Dios sumana sa nakasulat sa balaang kasulatan. Versikulo 24, tungod kay hayag man ang mao nga dapit unsay giingon sa magsusulat sa versikulo 24. And the nations of them which are saved shall walk in the light of it, and the kings of the earth do bring their glory and honor into it. Okay. Kining pamatuod mga higala mga kaigsunan, ang mga katawhan niya magalakaw, magatuyo sila na malipayon sa maong nga dapit tungod kay didto nga higala wala na ikangitngit sumala sa naka-record sa balaang kasulatan. Pero adunay mga kwalipikado ng mga tao mga kaigsunan nga makapuyo niini nga puloy-anan. Doon na po'y mga tao nga dili kwalipikado. Ang pangutana, kinsa man ni mga higala mga kaigsunan? Atong susihon pag-ayo kung unsang matanga sa mga kinaiya, mga binuhatan nga dili makasulod niini nga puloy-anan matud pa sa nakasulat. Versikulo 27 unsay giingon niini nga bersikulo. And there shall in no wise enter into it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination, or maketh a lie, but they which are written in the Lamb's book of life. Okay, sumala sa gibasa mga higala mga kaigsunan, dini na klaro nato kinsa di ay ang disqualified na makapuyo niini mga kaigsunan. Mahugaw o niya gitawag o bakakon sumala sa naka-record sa balaang kasulatan. Mauni ang dili makapuyo niini nga puloy-anan mga kaigsunan. Atong lugangan sa Kapitulo 21 versikulo 8 unsa giingon niini nga bersikulo mga kaigsunan. Tungod kay doon na may silot nga gipadala sa Ginoo sa mga katawhan nga dili iya tungod kay wala pag-alagad ngadto kaniya, latod na pagkasulti disqualified nga makapuyo niini nga puloy-anan na unsay giingon sa bersikulo 8 kinsa ang kini nga mga tao ug unsa man ang mga kinaiyahan niini mga higala mga kaigsunan. But the fearful and unbelieving, and the abominable, and murderers, and whoremongers, and sorcerers,
and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Okay. Nining puntuha mga kaigsunan, sumala sa atong ibasa, kinsa di ay ang disqualified nga makapuyo niining pulianan mga kaigsunan. Talawan, dili di kay isog mga higala sa away. Talawan ni nga dili mo tuman sa kamatuoran. Unsa? Gisunod, kini gitawag og dulungtanan. Mananapaw, mamumuno, bakakon, ang ilang bahin mao ang pagkahiadto ngadto sa linaw nga kalayo o asupre matud pa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Linaw nga kalayo mga kaigsunan, ikaduha nga kamatayon. Mao ni ang makasusubo nga palundungon sa mga taong mga dautan tungod kay mga matay una sila dayon moabot ang pagkabanhaw sa mga dautan ug sila impiernuhon ug mao kini ang gitawag og second death, ikaduha nga kamatayon mga higala. Ato paghindugangan kinsa pamagyud matud pa sa nakasulat sa balaang kasulatan Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 ngadto sa 21. Niya pagyud mga kaigsunan disqualified sa pulianan nga dili makapuyo gawas kon maghinuso sumala sa nakarecord sa balaang kasulatan. Now the works of the flesh are manifest, which are this: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murders, drunkenness, revellings, and such like, of the which I tell you before, as I have also told you in the time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Okay. So, kining kinaiyahan mga kaigsunan, kini nga kinaiya sa mga tao, dili disqualified sila sa pulianan sa Dios. Pasidan-an ko kamo nga ang nagabuhat sa mga butang dili gayud makasulod sa gingharian sa Dios. Pakighilawas, kini gitawag og pagbahin-bahin, mga pagdumot, kasina, hubog-hubog, dili makasulod mga kaigsunan gawas kon hinulsulan kini mga butang. Hinulsulan kini mga buhat mga higala. Sa ato ka dito sa langit, wala na'y mamumuno, wala na'y bakakon, wala na po'y mga mananapaw, linaw ang dapit mga kaigsunan. Nga naman, ang tanan na nag-alagad sa Dios, matinumanon sa Dios, ug wala na'y mga pag-abuso nga ato unyang masaksihan sa mao nga dapit mga higala. O tungod kay wala na may mga pag-abuso, wala na may mga depekto ditong dapita kay ayuhon man sa atong Ginoo sumala sa naka-record sa balaang kasulatan. Unsa may dugang maka wala ditong dapita mga higala mga kaigsunan. 21 sa iyang bersikulo 4. Unsay giingon sa Revelation chapter 21 verse 4. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Okay, pagkanindot kaayo mga kaigsunan. Ang saad sa Dios sa mao nga dapit sumala sa naka-record ang luha mga kaigsunan tahiran sa atong Ginoong Dios. Unya, wala na'y kamatayon, wala na'y kasakit, wala na'y mga kagulangan mga kaigsunan dito sa mao nga dapit, wala na'y menteriyo mga kaigsunan. Ngaman, wala na may mamatay ditong dapita mga kaigsunan.
ang tanan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug kini mga higala mga kaigsunan, dili mapalit sa salapi. Dili mapalit o bulawan mga higala mga kaigsunan, kundi gipasikad gayud kini sa atong mga binuhatan. Dautan ta adto ta sa imperno. Kung maayo ang atong gihimo, nag-alagad ta sa Dios, kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni mga kaigsunan ang duha ka dagkong resulta nga gipili sa mga tao. Langit, imperno, kamatayon, kinabuhi nga walay katapusan sumala sa nakarecord. Dito mga higala, wala na'y kamatayon o wala na'y magbalatian. At yung klaruhon mga higala, mga kaigsunan. Sa Isaias Kapitulo 33 sa iyang versikulo 24, unsa may giingon, niini nga versikulo. And the inhabitant shall not say, I am sick. The people that dwell therein shall be forgiven their iniquity. Okay. Meaning maong balasahon mga higala sumala sa gibasa, wala na'y musulti. Ako nagmasakiton man. Ug ang tanan nga makapuyo sa maong nga dapit, pagapasayloon sa ilang mga kalapasan. Mao di mga higala mga kaigsunan, ang gisulti sa manalagna nga dito wala na'y muingon, nagbalatian siya. Latong ka pagkasulti higala, wa na'y hospital sa maong nga dapit. Nga naman, wa na may magbalatian. Sumala sa nakarecord. Naanhita sa mga depikto mga higala sa tao. Daghan sa mga nakita nato buta, di na gid makakita ang mga kaigsunan. Mga tao nga dili nakalakaw. Mga tao nga dagkong depikto sa ilang mga panglawas. Kini mga higala mahanaw unya sumala sa nakarecord sa walang kasulatan. Isaias 35 versikulo 5 ngadto sa 6. Then the eyes of the blind shall be opened, and the ears of the deaf shall be unstopped. Then shall the lame man leap as a hart, and the tongue of the dumb sing. For in the wilderness shall waters break out, and streams in the desert. Okay. Ngining maong nga balasahon mga higala, ang mga mata sa buta mabuka. Ang idulungog sa mga bungol makadungog na. Ug ang dila sa amang makasulti na. Dito mga higala mga kaigsunan, wala na ang tanan dipikto sa panglawa sa tao. Wala na itawang na magbalatian mga higala. O dito sa maong nga puluyanan, dito nato unya maeksperiensyahan ang kalipay nga wala na'y kasakit. Nining kalibutan na mga higala, usahay malipay ka, usahay mag-uul. Usahay natay problema, usahay kudwa tay problema. Ni atanan mga kaigsunan, mga kaigalaan. Unsa lang yun ang pinaka-importante nato dinhi mga higala, mao ang pag-alagad, pagsalig ngadto sa Ginoo. Nganuman, niining kalibutan na kung nag-alagad ta sa Dios, malipayon ta. Sumala sa naka-record sa balaang Biblia. Malipayon ta mga higala kung doon natin pagsalig sa Dios. Di atong nasayran mga higala nga ang saad sa Dios mamatuman lamang alang niadto mga tao nga nagmatinumanon, wa na'y mamatay sa mga nga dapit mga higala. Og dili matag na ako maingon nga daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw niining pagtuon sa balaan nga kasulatan dinhi atong nasayran nga mabuk ang dapit mga kaigsunan na panahon nga wala na'y problema ang tao nga makapuyo sa maong nga dapit. Wala na ang tanang dipikto o kana mao'y atong ganti kung kita
mupadayon lamang sa pag-alagad sa Dios nga mao'y adtong takos pasalamatan. So, sa dilo pa mga kaigsunan, ato sa patalinghugan ang handag awit na akong pag-aawiton nga ikanan. Unsay atong ibalos ni Jesus sayang pag-antos italian gitus sa silo dito sa krus nag-anto sa atong kasalanan pagkalandong sa panahon sayang paglansan siya gikoronahan o tulukon didughang gimunalan hangtod sa iyang kamatayon tungod sa gugmanya kanato igsoon pamangkunga anak sa Diyos mao'y bilansan sa silo mao'y miantos nga aton tanan aron maangkon tang katugsanan pagkalandong sa panahon sayang paglansan siya gikoronahan o tulukon dudughang imunalan hangtod sa iyang kamatayon tungod sa gugmanya kanato higala ayaw paglangan pagdawat sa kaluwasan inindagan Kristo nga mipasan sa salata aron maangkon tang kaluwasan pagkalandong sa panahon sayang paglansan siya gikoronahan o tulukon gidughang o gimunalan hangtod sa iyang kamatayon tungod sa gugmanya kanato tungod sa gugmanya maluluyon balaan namo nga Dios sa daykal sa trono sa mga langit. Salamat kayo Ginoo sa imong pagpaghiwon kanamo. O ginapunta kadto mga pulo nga karon among natun-an bahin sa imong puloy-anan kini masabtan namo. O kami Ginoo makahimo sa pag-alagad nga matirud-anon aron sa adlaw sa katapusan. Kami kwalipikado, preparado nga mupuyuon niya ng puloy-anan nga imong gigasa alang sa imong mga katao. Kami nagalako na ikaw
pagtuaban ka na mo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen.